Ato sa ning unahon kaning why hapit na gyud mahuman mo end ang ilang sesyon sa duha ka houses of Congress. Kaning ubos may balawranan og Senado. Ang katong anti-dynasty bill nga doon na to'y gimuhimong consultation kunuhay nga nahog nga way lami. O niya giingon nila kato sa mga proponents silang adjong Zia Alonto Bajong nga inig ikalimang suna ni Presidente Marcos mahimong ikuyog na niya, ipahibaw na niya sa iyang State of the Nation Address karong ikatulong Lunes sa Hulyo ang giingong balaod na kabahin ining politikong pamilya. Ang pangutana, nuna nalay duha ka semana silang sesyon sa ubos bay balaoranan o sa Senado. I think June 3 ni sila kutob kay ngayon sila June 5 pero kanang June 5 god wala man sesyon ng Huwebes Santo ug Biyernes Santo. Huwebes ug Biyernes wala man ay sesyon so kutob ra mas Miyerkules ang lang sesyon so karong semana ha na lang og sunod semana mapasar ba katong anti-dynasty bill nga na Senado karon? Hastang ilara ani kag sige na malagdebate di ay Amy Marcos fake news. Ingon si katos Rapi Tuplok otro si 30 na ko katuig sa broadcast. Otro pong bugiro ning uplok parehala ning si Irwin magsuon. Mao ba? Karon pa ko siya kakuan og house show matay si Amy Marcos matay withdraw. Doon na lang kasi mana ini lang sesyon. Karon murag ko na lang. Murag 4 o karong adlaw. Ugma sa duha ka adlaw. Sunod semana 3 ka adlaw ang sesyon. 5 na lang. Unsa may mahitabo sa anti-dynasty bill nga kanang Senado karon dunay 4 ka man nagsuon or 8 na sila. Tanan magsuon na diha sa Senado. Una, Jinggoy og si ano? GB Ejercito. Ikaduha, Mark o Camille Villar. Mao ba? Ikatulo, si Pia o si Pitike Cayetano. Ikaupat. May kaupat ya. Irwin o Rapi Tuplok astang ngiga. Upat sila ka magsuon niya. 8 na daan. 24 rin atong senador. O niya, unsa may tabo kon mapasar ang anti-dynasty bill na aday re-electionist nga Helagrafe Jinggoy og si Jimmy Ejercito puro re-electionist sa 2028 pero ang may tabo si Jinggoy og mapriso di na pwede pa siyang magpa-re-elect samtang dili pa guilty with finality pagkadagan pa magyapon sa priso. Naloko na. Ang re-electionist 2028 si sa magsuon ha si Mark Villar bago ra manas Camille o niya ang laing re-electionist sa magsuon gyapon si Alan Pitike Cayetano 28 re-electionist bago ra manas si Pia kato pa man ni aging tuig na puli so kaning mga upat ka mga re-electionist o 5 din sila Jinggoy JB si Rapi si Mark og si Alan, 5 din ni re-electionist sa 8 ka magsuon nga na Senado karon. Unsay nindot ani nga sila na malang ginagbuot ani Naloko na. unsay mahitabo sa kumbate nila kay endless debate, endless na ilang debate, why puas na nag-ilog sa bukog kay mong imong unod, wala naman ni unod, sa pa may unod na lang, puro naman ni utang ang Pilipinas, 18 trillion ang utang ni Bangag, iyang gilagpasan ang total nga utang sa tulo ka mga kanhi presidente. Kang Digong, kang Pinoy, o kang Gloria Macapagal Arroyo. Pwede na ko, sus, magag 18 trillion na utang kapin. As of March pa na ha. O niya, napamay, niagin naman sa April, hapit na po mahuman ang Mayo, pila na may utang sa mga Filipino. Naloko na. Akong awagon si former mayor o former chairman sa Kadak, Chairman Ernest Herrera, anak ng senador nga, natanatahig apel po rin ang utang kay naman tayo tag 150 mil kulong utang matag Filipino aning 18 trillion apili data ko at chairman kabagong na regular si agaon aspo pwede mo data po siya apilan ako kay gibalaban aning moabot og tag 150 mil
ang utang sa mga Pilipino matag-usa na to tungod aning 18 trillion kapin nga utang ang posibleng maabot na dulas 19 or 20 na ni. Tangil ara ni kalakihan na. Di apay lain ay. Unsaon pag kabot atong ilang sadsaan sa Kongreso nga inig kung ang kuno ni bangag inig sona perti na kunong ngilngiga kay matod pa madana ning balaod nga nagdili sa pamilyang politiko. Karon ni papasar ang ubos bay balaoranan pinaagi sa proponent ini nga si Speaker Bujidi nga 16 na kamo ka elected official ilang pamilya. Tulo ko silang congressman nga di. O niya, apel po sa Andoy Marcos, papasar po katong questionable, pwede na gana na question, apel sa Igay Irisi. Now, unsa may giunahon, ha may priority kaning charter change? Naloko na. Pag-usab sa Batakang Balaod, ako ha, doon na ito'y panahon ng atong panahong ligong, doon ay gitawag nilang provision sa atong 1987 Constitution nga usbon. Kanang economic provision lang susunod na nahulong na po tungod kay naapoy mga senador nga matod pa apilon taning political provision di ini ala na yan. Magsamot kang ilan o sus Ginoo ko. Mao ba? Kaya magani mapapasar kay dili gusto kadaan pag ko nga kaning ilang kalaki dili ni mahitabo nga maka mo abot sa punto nga mo pasar ang maong anti-dynasty bill nga sobra na sa 40 ka tuig. Sus nasayop gyud ang framers ani sa atong constitution. Wa nila klaruha kay gibutangan lang as long as dunay enabling law ang dinastiya sus karon na wala. Mao ba? Kung ari kas mga Garcia sila man tanan. Kay gani kanap hapit kada igo ng hapit makadaog si Carissa. Tumang anak duling. Hapit man sila tanan ay noon sa taon gikan sa Yaan Igsuon ay na to si Manang yang manghod PJ yang bayaw dayon yang anak yang umagad yang anak unya yang mga igsuon yang mga pagumangkon sila na lang tanan. Mao ba? Askem pagkangil ara mao ni ang nahitabo sa politika nga dumaog mga pamilya. Dito ka sa katong dito sa ilahang Bujidi. Kaning sa may tinunungan ng Budji ko. Naloko na. Budjong. Sila 16 kabuok elected official ha, elected. Way labot sa ilang itono. Ang mga staff siguro nila, ilang mga pag-umangkon, ang anak. Tulo silang kongresista. Usaan ni, yung anak, mayor. Iyang pag-umangkon, tulo kabuk, board member. Kung sila naguna-una, og file, og anti-dynasty bill, napapasa dito sa Musbay Balauranan, dito sinado kayo may undang ang debate. Lipon mo sugot kay na ay mga re-electionist nga magsuon para sa 2020. Asa mo ko ano yung utang? Naloko na. Unsa may akong dangatan on yan ini kung ang anti-dynasty bill mupasar, asa mo ko nga si Rapi Tulfo musugot ganang interesado makaila. Dagan mo ka sa vice presidente unya antong version sa akong natimanan ha. Sa Boss Bay Balauranan ang akong natimanan dito nga kinahanglan usara ka kandidato nasyonal ug usa ang lokal. Musugot na si Rapi Tulfo nga magpa-elect siya og kapitan sa Nobyembre 2. Naloko na. Mao na nakangilad sa atong mga politiko. Sige, balik-balik ug butar aning mga banggiitang tulisan. Ba? Sige lang gailog sa bukog kay wala man suod ng puntil. Hagbayan kinawatayan na nila. Kitang magbubuhis, bisag wa pa kay trabaho, nagbuhis gyapon ka, sigurado ko. Kay nga naman, og na kay kwarta, palita hinatag ni Glenn, tuntun, igsuon niya, iyang mga amigo, tigaan niya kwarta. Mga tag man na yung say, tag 1,000, 2,000. Rabel, dako man comment, manghatag na siya rin, bugas, awa na buhis gikas la. Pero, kung kwarta gani, ang gamiton pagpalit sa panginhanglan sa tao, buhis gyud ka. Kung nagsigit ang buhis kay mo palit man gyud ta, tabla nang nagsigit ang pinansa ng mga banggiitang kawatan nga naa nagtungkaw sa gahom.
O ni nakangilad aning kalakiha, tanawa na ko, so sige. Wa ba ka naganan kay buhis man yung ka. Palit ka ni kag bitsin, buhis man ka. Naloko na. Akong higalang ambungan, higala po ning agahon aspo, si Soldier. Ang sundaong ambungan, o niya, kauban na mo sa panginabuhi sa media. Bisa, daghan mo siya kwarta, daghan po na siya mabuhis. Kay Jen Valenzuela, daghan ni kwarta, so daghan sa siya mabuhis. Ang si agaw na, nalamang kag dagko na kay bulos Kapitolyo, sigurado ko. Kadaghan o kwarta, daghan sa buhis, sige po kag pinansi lang Peter Caliron.